Tanawa. Mao na to target. Tanawa porma. Dala og bag, pasabot na, daghan na siya og kwarta. Tanawa. Magay na, di na ito na makuan ba? Ako kayo. Pastilan nimo nang hadlok ana. Ngayon, basi magunitan ta na, di na takabuhi. Di ka kabuhi og magpagunit ka. Pero di ka magunitan, di man nakagukod kay. Di man nakadagan. Hinay kay nakatarawan tiya na nao. Tao pre no, tama juga pre. Di na kagukod sa kuwaron. Impas yun na yung bagong dagbasi dagang na kwarta ba? Aw, surbol kay na daggal kay nagkwarta. Tanawang lawasan na maut dan man nagkwarta daw. Awang baga naw. Sus pastilan ka burot. Sige na ina. Pre, ako bahala ko una. Ay pastilan. Sige na. Ha, patayan ba? Surbol gede yun na magukuran nito ana bay kay mo na pinakusog dagan rin sa mo baryo. Kini, dapat ano di ko pahalata. Impas yun na yung bagrong. Kini, kay gibalhin na yung bag. Impas garon, birahan yun ako naron. Impas na kagini kwarta ba? Aw tuara. Ni plaster na. Kuha yung bag niya ron. Wala, parang hunat ng dagan. Hunat ng dagan. Eh, pastila na dakpan pagkabalaag yun pareho ay naunsa namin taon eh. Sangit pag yun. Boss! Sangit. Ito boss! Saan boss? Kaman boss, bugay ka sa Ikaw! Awa niya! Sinunta na ba? Dala ko, basi mahagbong ba? Mahagbong. Atikat. Sinunta! Ati! Katik pagkamudos ni mo magkawatan na mo, mga snatcher mong dagko. Mura po ko kabantay ni mo ay. Pre, salbat bunitan ko sa buwang. Ingnan ka nga ayo pagunit. Sumbang ko dali yung good. Ang nagunitan man ka, ingnan ka, madili ka magpagunit niya ha. Kay kung magunitan ka, balik jud ka Pertin ko diha. ang tika kamot po. Ngani, ako diskarte tanawa ko ha. Abi man ako ginging bagba ka nang nabutang ra. Biskut diri man day oh, gikuan sa liog. Tanawa. Paminawas ako. Awa kong diskarte ron ha. Hindi ikaw na pre. Simple ra kayo. Tanawa ha. Nakuha kinani mo. Nakuha eh. Tay ka. Ngani ha. Ay pro ilang piyansa pre ha. Ngani. Pag musulod siya sa kuwa, pag motor dalaha. Ako bahala. Ang motor dalaha. Pag magukod siya sa imo ha. Kanang motor ang kwaon. Oo. Wala Sige. plano pre. Sige pre. Kabahala dia pre. Are you sure about that? Apil ang motor ug bag. Kwarta-kwarta yun eh. Maninaw di ba nga reel sa baga kita ni. Grabe. Grabe ka. Hoy! Anak mo ano kapag anak ka manguan japon ka? Puro bukod kadagan. Ilan. Oh sige na be, kaya taga na kung bago mo. Oh no. Dagan. Dagan. Grabe kuha yung premila bay. Kuha yung bag ba oh. Dagkang itong kwarta ba. Hindi kaya ni sunod-sunod sa iya ha. Ay impas yun ang motor ng gibiyaan. Oh, yara din. Awas di awal ko di mo. Dapat og silpon o dadan. Hindi na gawin di kayo. Naisahan yun siya. Hoy! Lo! Ako ba? Let's go! Ako ba taray? Let's go mo na isahan nyo ko sa mga buhay nyo. Let's go sa mga kawatan Roy. May naman kayo mga iskamoy ba eh.